Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Unang Domingo karon sa Kwaresma ug gipahinumduman ta mahitungod sa tentasyon sa yawa. Lingay mong tupad ing na kapila ka na tintal rong si manaha. Mutan ba nakapila man ka na tintal. Atong iyampo ang atong kaigsuunan, mulambo unta ang kalig-on sa pagtuo aron maka buntog itas mga tentasyon, kuyog sa atong patron, kuyog ni Mama Mary ug sa tanang mga santos, maningkamot tas pagbag-o sa atong kasing-kasing ug hunahuna. Ang ato sang mga benefactors and donors nga wa magpatintal sa kahakog sa kwarta, sige gyud palit na tog slots, ato sang iyampo nga malig-on ang ilang pagtuo. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Oh,
Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom pinaagi sa tinuig nga pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, itugot nga makasabot kami sa kahulugan sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo ug tudloi kami sa paghubad niini sa among kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Unya mikuha ang Ginoong Dios og yuta ug nagbuhat siyag tawo gikan niini. Gihuypa niya ang buho sa ilong sa tawo sa makapabuhing gininhawa ug ang tawo nakabaton og kinabuhi. Unya naghimo ang Ginoong Dios og tanaman didto sa Eden sa silangan ug gibutang niya didto ang tawo nga iyang gibuhat. Gibatubo sa Ginoong Dios ang tanang matang sa mga kahoy nga maanindot ug mamungag mga bunga nga maayong kanon. Sa taliwala sa tanaman, diha ang kahoy nga naghatag og kinabuhi ug ang kahoy nga naghatag og kahibalo, unsay maayo ug unsay dautan. Sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang labing abtik. Gipangutana sa bitin ang babay, gidid-an ba diay kamo sa Dios pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Mitubag ang babay, makakaon kami sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman, gawa sa kahoy nga anaa sa taliwala niini. Gidid-an kami sa Dios sa pagkaon ug bisan gani sa paghikap nining kahoya, kun supakon namo kini, mamatay kami. Miingon ang bitin, dili tinuod nga mamatay kamo. Gisulti kini sa Dios kaninyo, kay nasayod manggod siya nga kun mukaon kamo niini, maabli ang inyong salabutan ug mahisama kamo kaniya nga nasayod unsay maayo ug unsay dautan. Sa pagkakita sa babay nga ang maong kahoy maanindot kaayo ug laming kanon ang bunga niini ug makapahimo kaniyag maalamon, mikuha siyag bunga ug gikaon niya kini. Unya gihatagan niya ang iyang bana ug mikaon usab siya. Pagkahuman gayud ginagkaon, naabli ang ilang salabutan ug nakita nila nga hubo di ay sila, busa naghimo silag mga tapis gikan sa mga dahon sa kahoy igera aron itabon sa ilang lawas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Kaluy ako, O Diyos, diha sa imong kaayo,
sa kadako sa imong kaluoy, papasang akong kalapasan. Hugas akong mayo sa akong kasaypanan, ug linisi ako sa akong kasalanan. Maloy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Kay gila ko ang akong kalapasan, ug ang akong sala kanunay aniya sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ako, ug nakabuhat og dautan sa imong atubangan. Maloy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Usa ka malinis nga kasing-kasing, gama dinhi ka nako, O Dios. Ug usa ka manunayong espiritu, bag-oha sulod ka nako. Ayaw ako'y salikway sa imong atubangan, ug ayaw puhaakan ako ang imong balang espiritu. Maloy ka, Kanaon, kay nakasala kami. Ibalikan ako ang kasadya sa imong kaluwasan, ug padayon na dinhi kanako ang mauyunong espiritu. O Ginoo, ablihi ang akong mga ngabil, ug ang akong baba magsangyaw sa imong kadayganan. Maloy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nakasulod sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo, ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan, kay nakasala man ang tanang tawo. Dinhi na sa kalibutan ang sala, sa wala pagani ihatag ang balaod, apan sanglit wala may balaod, wala isipa ang sala. Apan sukad sa panahon ni Adan, hangtod sa panahon ni Moises, ang tanang tao gigamahan sa kamatayon, lakip kadtong wala makasala, sama sa pagpakasala ni Adan sa iyang paglapas sa sugo sa Dios. Naghulagway si Adan sa usa ka taong umaabot. Apan dili managsama silang duha, kay dili sama sa sala ni Adan ang gasa sa Dios.
Kay kung daghan ang nangamatay tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, labi pang dako ang grasya ug ang gasa sa Dios nga mabatunan sa daghang tawo pinaagi sa usa ka tawo nga mao si Hesukristo. Ug may kalainan ang sangputanan sa gasa sa Dios ug sa sala sa usa ka tawo. Kay gipahamtang ang silot tungod lamang sa usa ka sala, apan ang gasa nga gihatag tapos sa daghang pagpakasala naghimog matarong sa tawo. Kung tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo naghari ang kamatayon pinaagi sa maong tawo, labi pang maghari kadtong nakadawat sa madagayaong grasya sa Dios ug sa gasa sa iyang pagkamatarong pinaagi kang Hesukristo. Busa ingon nga ang pagpakasala sa usa ka tawo maoy nahimong hinungdan nga silutan ang tanan, pinaagi usab sa matarong buhat sa usa ka tawo, maluwas ug makabaton sa kinabuhi ang tanan. Kay ingon nga pinaagi sa pagkamasupilon sa usa ka tawo, daghan ang nahimong makasasala, pinaagi usab sa pagkamatinumanon sa usa ka tawo, daghan ang gihimong matarong sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya gidala si Jesus sa Espiritu ngadto sa kamingawan aron tintalon sa yawa. Nagpuasa siya sulod sa kapatan kaadlaw ug kapatan kagabii ug unya gigutom siya. Ang yawa miduol kaniya og miingon, "Kun anak ka sa Dios, himo ang pan kining mga bato." Si Jesus mitubag, ang kasulatan nag-ingon, dili mabuhi ang tao sa pan lamang, kundili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Unya si Jesus gidala sa yawa ngadto sa balaang syudad ug gipahiluna siya sa kinatas-ang bahin sa templo ug giingnan, "Kung ikaw anak sa Dios, ambak ngadto sa ubos, kay nag-ingon man ang kasulatan, ang Dios magsugo sa iyang mga anghel pagbantay kanimo, sapnayon kaniya sa ilang mga kamot aron dili madugmok sa bato bisan gani ang imong tiil." Si Jesus mitubag, apan nag-ingon usab ang kasulatan, "Ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios." Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa usa kataas kayong bukid ug gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang ilang kaanindot. Ang yawa miingon, "Ihatag ko kanimo kining tanan kun muluhod ka sa ug mosimba kanako." Si Jesus mitubag, "Pahawa Satanas, ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari." Busa ang yawa mibiya kaniya ug unya nangabot ang mga anghel ug miatiman kaniya.
ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining pagtuman og sugo mao gid ni ang gustos Ginoo. Sa dihang gihimo niya ang tao didto sa kaning paraiso, sa garden sa Eden, doon na siya'y sugo. Ang tentasyon sa yawa nakasintro gina sa pagsupak sa sugo. Ang yawa mutudlo nato nga supakon ang sugo sa Ginoo. Ug ang tanang sugo nga makaayo sa katilingban, kay ang sugo sa Ginoo maayo man gyud. Ang iyang mga sugo espiritu man og kinabuhi. Ang yawa mutudlo nato sa pagsupak aron dili na ta mabuhi, mga matay na ta. Hilingi ay mong tupad ingna mutuman kas mga sugo dinhi sa atong simbahan, inigsimba. Ingna mutuman ka. Akong pakapinan og sugo ha, gawas na mangutana gyud mo sa atong asherets ug asa mo lingkod kung di mo atimanon, nya di gyud mo mulingkod kung dili mo atimanon, gawas anang sugua para nis mga parishioners. Kana sang atong ludhanan, bisan tinuod gubaon na ng atong lingkuranan pero giampingan biya nato sang di mo samot ka guba. Kanang mga ludhanan og maabot mo sa dinhi simbahan inyo man munluhod man mo no kay mo yukbo mo. Inig human ninyo gyukbo samtang maghuwat mo sa misa, itiklop pagbalik aron dili tungtungan sa inyong tiil, nya og naay musod dili yatakan. Haron dili madalig kaguba. Itiklop gyud. No sa naman sa naibalik? Inig pangluhod sa konsekrisyon. Unya inig barog. Ibalik na sad. Unsa man pagbalik og pag-ana, hinayon kanang way tingog. Mutingog gani na og pinakahinay nga tingog, purgatorio. Niyag maabot na gani ang tingog ana nga altar kay imong gilamba kay naglagot kas pare, imperno. Niyag magdungan mo lamba ana nga murag itag naay kanang kuan nagpabuto og kanang mga albintador, imperno mong tanan. Hinayal na siya kay ang Ginoo naa siya sa kahilom, wa siya sa kasaba. Ano? Yeah, okay na. Unsaon man ta pagtintal sa yawa, aron gyud matintal ta. Iya ginang iigo sa atong gikinahanglan, sa atong gipangandoy. Iigo na niya ang iyang tentasyon. Pareha gud anang lalaki, mangandoy gyud anang babae. Aw di ang magtintalo na ni muglaki nga babae may gipangandoy ana. Pras pare, ang pare laki gyud kayo. Ambot kaning nagwali, laki ba kani? Pero nahibaw ang yawa sa kasing-kasing. Hibaw sa na siya sa atong mga gikinahanglan, sa atong mga needs. Kay bright na kay yawa, gamhanan man na. Mao to si Jesus, nagpuasa man siya, di gigutom, giadto day si yawa. Unya kay gamhanan man si Jesus, aware si Jesus mga igsoon atong panahona nga naa siya gahom. Purtin niya kagamhanan nga anak siya sa Ginoo. Mao tong niingon dayon ang yawa. Gamhanan man ka. Ano magantos man ka nang kagutom. Wa bitay nakakita. Ikaw ra mang usa dinhi. Kaning bato. Himo aning pan aron kakaon ka. Ana. Na siya gahom. Gigutom siya. Unsa man? Og kamo pa ato. Labi na karon natay mga tingpuasa. Abstinensya. Nya inig abot na nimo dito magpuasa koron. Pag abot kalami sa litson. Aun sa marong adlaw ay Sabado man din. Ay senior naman sa ko. Mukaon lang ko ani oy. Ingon man sila nga optional running senior citizen.
Kaya ang puasa, 18 raman nga to sa isintang edad. Ana, akaon din ka. Di ba? No, na ang yawa, igo niya ang atong panginahanglan. Yang anong mahimo mang tentasyon, nga ato mo sa nang panginahanglan. Nya kanang atong panginahanglan, hinatag mo sa nas Ginoo. Kanang mga longings, iya mo nas Ginoo para mamotivita pagtrabaho. Ang yawa, tintalon taniya nga ang pamaagi aron makuha ang atong gikinahanglan sama dili Diyos nun. Mao na kanang sala o kanang tentasyon padung sa sala, doon na siya tulo ka properties or kinaiya nya bantay gini musud gani ning tulo sa imong pagkabot sa imong pangandoy, yawa na. Una, lami. Lami ginang tentasyon. Lami ginang sala. So, naa gani tan-aw nimo gilamian ka, ingnadet ayay, yawa na ni. Ang katong way lami, motoy iyas Ginoo. Hay may lami, pan o bato? Tuwag. Pan. Nya, unsa may gibuhat ni Kristo, nagsigil siya tan-aw sa bato. Wa siya maghimog pan. Wa may lami ang bato. Nagpabilin niyang bato. Oh, di ba? Hay may lami kanon, kanang linoto o pulong sa Dios. Kanang linuto ni mo sudan, ana, cake baron, mga empanada, budbud, biko, binignit, o pulong sa Dios. Ay may lami ba? Pulong sa Dios, way lami, way karong ganing gawali ko, ana magin ito ay nga liog. Wag gid mo maapektuhis kabugnaw. Dali gid dukaon. Kaya nga naman, wa may lami, pero gasukad pa ta diri, tiam-tiam ng baba, di mo bidyo ka. Lami na siya. So pagbantay anang lami, kamong mga bana, hay may lami, asawa o silingan? Bot lang. Kamo sa mga asawa, hay may lami, bana o pari, joke, kanang ka-textmate. Oh, hay may lami ninyo be, kanang buhok nga giuban o kanang kinuluran? Oh, kana panawa na. Ay may lami ninyo kanang kilay nga katag o kanang binadlisan. Oh, kana pagbantay ana, hay man ka ana lamian kanang naw nga galuspad o kanang minik-apan. Oh, hay may lami ninyo kanang pilok nga nagbugbo kayo o kanang sinumpayan. Oh, kana panghuna-hunaan na. Hay may lamian ninyong tan-awon kanang ngabil nga naglagom o kanang ngabil nga pinintalan. Ana, hay may lami ninyong hikap-hikapon, kanang hugot pa o kanang kuyos na. Hay may lami ninyo, pagkaon o slat. Kusga. Bakakon. Kana, pangutan-an yung kaugalingon, ato pangutan-on. Paglikay sa lami, pili atong way lami. Mao to si Adan og si Iba dito sa paraiso, pag-ingon lami kay tanawon ang bunga, ingos Iba kalami di tinuod no. Tiam-tiam day siya, kaon dayon. Tubod mang laway. Mao bitaw dinhi sa simbahan, gihangyo gyud ta labi na mo mga babae, pag sulob gyud mo og proper attire nga kanang tabunan gina ninyong tanang lami ninyo. Unsa may mga lami ninyo kanang mga abaga. Nya ka mo mag-off-shoulder sa dendere. Masig mo tiam-tiam ang pari ana, ikakita, no? Kana abaga pa lang na. Nya unsay sunod sa abaga? Ng mga dughan. Labi na inyo ipakita ang mga kanal, no? Ang mga kanal ba? Uy, mutubod ang laway. Ang sunod, mga pus. Oh, dagay, patay na kita diha. Mauna, tabuni na ninyo. Tinabangay ta ba? Anong inyo magyong himoong konsumisyon, pare? Sayo na lamuda.
Nag-exaka ni mo sa kwarto, wa kay kuyog dito, nya pati ni mong daghanang nakita na, torture ka eh. Alang-arang na mga bana, kay guli ninyo. Bahala ko na nila, may pahimungtan mo na nila. Likay ng lami, magtinabangay ta. Ikaduha, dali. Ang tentasyon, magdali gina siya. Hay may dali. Magpakasal usa, una mag-sex, o sex usa, unya nila ng kasal. Ay may dali anak. Premarital sex, dali kayo. Hay may dali, magpakasal o magpuyo-puyo. Ha? Ang pagpuyo-puyo, dali kayo, pero may pag-ingon nga kuyog ta. Pero kasal, oy, mag-process pa ka, anatanan. Mao na karon daghang ang nangayawaan dinis ato, magpabunyag tag 10, tag 20 ka buok bata, may lag na duha nga kinasal nga mga ginikanan. Sige nagtinukhangay way mga kasal. Nilingay mong tupad. Ina wa ka matukhangi una. Ina ka no. Ina wa ka matukhangi kasal o sa mo, ana. Oh, daghan kay dinhi. Kay nga naman, dali man, magdali man. Unya ang pagtigo mo kwarta dugay man. Di pa man gumi ready pa der, di pa mi ready. Unya anong nitira man kang di man day ready? Di ba? I-ready o sa tanan. Una patira, pataka man lang kag tira. Mao na kay gadali. Unya, punan pa gyud nga lami, kinsa pay makakuha na. Sige man sa kuyog-kuyog. Sige man sa gatog sakay-sakay ng motor. Nya, sulo ba nang mubo kayong short? Kinsa man say dili lamian ana. Nya na uban magdahas motor usa na lang kakamot, lagunit dire. Mahapyod-hapyod pa. Nya ang nag-angka sa anak sa dang kamot nga to, ihakop sa gyugma diri ambot ug hata to padong ka no. Sige nagsigi sa to kupot sa kambyada. Ay kaysa may makaagwanta na. Makahapit yung mga hagunuyan, kasagingan, anas mga lubing harag, ana. O na, maglikay ta ng lami og dali. Behay may dali be, nga makakwarta ka. Flood control o sweldo? Flood control, kawatan ng budget. Na karon ay gi-reveal yan na social media, nakita na ko dito nila ni gi-announce to ni kanang Ted Filon sa ilang programa, iya sang gisubay-subay ang na-release kuno nga budget na asgaa na-release sa DepEd nga budget. O man na mahisguti karon, flood control may sikat kayo. Pero iyang gisubay-subay 2022 hangtod 2025 ang na-release di ay nga budget sa DepEd 3.6 trillion. 3.6 trillion. Unya ang shortage nato sa classroom naas mga 165,000. Nya ang nahimo murag wa pa man ito kaabot og 4,000 gani sa 2025 ang nahimo nga classroom 22 ra ka buok. Unya ang na-release nga kwarta 3.6 trillion. Hain man kuno na. Unya ang katong gisubay-subay nila ni aning Senador Rodante Marcolita katong pagprimerong hearing nga siya pay head sa Blue Ribbon Committee, ang subay-subay nila nga gi-affirm sad sa tanan nga ang nawa na kwarta sa flood control budget ning abot og 1.3 trillion gikan sa 2022 hangtod sa 2025. Karong 2026 na nasay daghan kaayo nga posibleng mawa. Ug mao na nga nilubo og maayong atong utang. Hapit na moabot og 18 trillion ang atong utang arong as of this month. Mga igsoon, tungod ni sa tentasyon, lami, dali na kwarta. Dali na kwarta.
Ikatulo, sayon. Sayon buhaton ang tentasyon. Sayon kay mga igsoon. Basta naa gani sayon nga kausaban, sayon nga kalampusan, tentasyon na. Sayon nga katagbawan, tentasyon na. Pero guna nang, unsa may sayon pag-usab sa imong naong, usbon ang imong kasing-kasing, o pintala nimo imong naong, hay may dali og sayon buhaton. Ang pintalan ang naong. Muadto lang kag parlor, igawas nimo, nausab na imong naong. Pero sa tinudanay, wa ba gid mausab ang tinudanay nimong naong. Kay guli nimo sa inyo, gakusmod mangyapong imong naong. Bati ra gyapon kag naong para sa inyong silingan nga wa kauyon anang kakusmod nimo. Ngadto sa imong bana, bati gyapon kag naong, bisag pinintalan imong naong, kay nagkusmod mangyapon ka, di mangyapon ka managad sa imong bana. Luod lang yapon kag naong. Usba imong kasing-kasing. Kuhaan ang imong mga prejudices. Kanang imo bang mga biases. Imbis mo ingon kasi imong silingan, mga kawatan. Karon mo ingon na ka, I love you. Iniguli nimo, imong naong galuspad, wagi kuan. Pero nag-smile na ka, ang imong silingan, hala, nausap man kanahan. Nga naman siya, tanawa ang naong. O bitaw, nawa naman magkusmod. No? Nya mag-smile na ka, nya manghatag na yung kanila, nya manglimpyo pagiging silang tugkaran. Ang imong naong, igtanaw nila, nausab yun. Usab. Ang imong bana, imbes nga sa una, magkusmod ka, karon smiling na kay ka, nya magsige na kay nga, Dong, I miss you. Yung bana, panuwain ka ko. Ano naman siya? Giyawaan, matingin yung buwang-buwang. Uim kay ni. Nya magsige na kagparaig. Ano man? Okay na. Sayon ba na buhaton? Ang pag-usab sa kasing-kasing, muagi usa kag hilak. Ako naglagot ko sa akong mama sa una. Kaya sigihan miglatos. Sigihan miglatos. Hangtod edad kog 12 anyos. Ang pinangga kay nako si Papa. Kay si Papa muapil og palatos. Magpalatos siya. Aron mga bali tong sangas bayabas dili na malatos diri namo adto mabali niya. Di gid siya musukol. Mo nas Papa ako ginang higugma. Di ba maluoy magitanang maoy daog-daogon? Oh ana. Kinsa maroy gidaog-daog ang mga Duterte o ang mga Marcos o Pinklawan. Ay nalamog tingog. Kanang gidaog-daog, kanang sigihag lutos, kanang sigihag butang-butang, himuag taghang mga pasangil, matud pa ni Kristo, bulahan kamo, kung bugal-bugalan, butang-butangan ug lutoson. Karon, mura sila gilinog pag-declare ni BP Sara nga mudagan. Daghan ang mga reactions. Nga naman, mubango na gining gidaog-daog, tumba gimong tanan. Posible ba? Mao to, si Papa manoy natumba, na-paralyzed man. Pagka September 1989, unconscious, gahigda dito sa ospital. Si Mama sad gabarog dito sa kilid, ni anak ko sa Ginoo, Lord, nganong kanimay imong gi-paralyze? Kana untang gabarog, maong imong gi-paralyze. Pagsuod na ko sa seminaryo, ang akong batasan, murag mama, hangtod karon natakdan kong mama, isog, perfectionist, result-oriented. Di na ko kakita sa akong sayop o gikontrahan ko halos 80% sa akong mga kaubang seminarista. Hangtod karon ambot ako mga kaubang pari, pila ka kabuok nila ang nagkontra nako. Sakit, dawaton. Tawgon ko nilag maumao. Mautong na-process ko sa SPFY partly, na-determine sa akong spiritual director, ang imong mama, mao'y imong problema. Natakdan ka sa imong mama, kay wa kanya kadawat hangtod karon. Nakakis na ba ka sa imong mama? Nako, wa, yun pader.
Imagine ako namukis ka, hey, di ko ganahan. Sa imong uyab, kadaghan pader. Astila. Okay, nakauyab ko, napo kabuk na, magipipila ato na tusikan ginagmay, no? Nakagakos na ka sa imong mama, kanang ikaw gimugakos, nakuwa, sad pader. Ngano man, hilasan ko pader. Nakabless na ka sa imong mama, yes pader. Kanang ikagi mo bless, kanang iniglakaw nimo, inigabot nimo, mo bless ka, adili sad pader. Inhumag pangadji, kay kundi mi mo bless, latuson man sad mi. Mao di ay, mo bless ka kay latuson, pero di kanang ikaw gid iglakaw, igabot, wa man na sad namo praktisa pader. Nakaingon na kasi imong mamang I love you, nawa gid pader. Pwede kag mouli ka karos inyo. Unya, ang imong mama igabot, amin ni, amin lang. Nya, isikit ang imong panit sa imong mama. Yes, mama atong panahon na, kuha naman ka ng hap na ba? Kaya diabetic. Nya, lisod na siya glakaw. Uli din ko sa amo, tortin akong paningkamot. Ipaningot ko pag-imagine nga mo amin kong mama igabot. Pag-abot na ako sa mama galingkod. Abutin ko, ma, paamin ako. Ada dis mama, abinyag ako mga iyang pag-umangkon. Pag-ana niya, oo, gibunlot sa mama kay ako man di ay. Gibunlot, oo, gabinunlot ay mis kamot. Ni amin jud ko niya, akong gitapiyon sa kong agtang, paghuman buhian ako niya, nilingkod ko tupad niya. Almost 3 minutes, wa mi tingogay. Kay si mama, muaksyog ipli. Kaya wasa siya maanad. Ako yung gisikit akong bukton. Ako sa gihilasan ba ako? Ang akong duha kay igsuon nga naglingko dito, nagduko. Naingon tingog naunsa ka ning buang-buang dako nga ano man siya. Oy tingogay, kalit lag abot. Naamta ni seminaryo. Ya, pag human sa mga 5 minutes, nagtabi na mi sa akong mama spontaneously. Ana. Pag abot ako sa taas, pag abot ako sa akong kwarto sa taas nga gamay, ningadto ko pagsaka na ko after mga 15 minutes na mong tabi-tabi ni anak ko, yes, nakaamin ako mama. Yan ningon sa dayon ang kaning kuan, ningon sa dayon sa kong una-una, ay pag yes diha kay inigdaog nimo muamin na sad ka. Uy, muamin naman sa dayon ko. Og pag human ako ato ningon day akong spiritual director, kada semana makauli ka para lang muamin sa imong mama. Hangtod nakagakos na ko sa akong mama. Nindot kay akong gibati. Nausab sang akong naong ug mag-atubang kong mama. Ako na siyang gisuroy-suroy, kuyog mi. Naagi mis landbank, 8 years ko dito, wa gid nako dadas mama. Ningon mama, mao din ni imong gitrabahoan sa una, nako mao ni mana. Suroy-suroy na mi, wa jud ko kasuroy-suroy ni mama sa una. Nya pag uli na ko ngadto sa UST, kay dito naman ko sa UST ato, eskwela, pag abot na ko dito, gimingaw na kong mama for the first time. Karon, patay na si mama. Manindog na ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, sa atong pagsulod sa panahon sa Kwaresma, gitudluan kita sa Dios sa pagbuntog sa tentasyon. Busa moingon kita, Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga ang mensahe sa Ebanghelyo mahitungod sa kaluwasan, diha kang Hesukristo,
makadangat ngadto sa tanang tao sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga ang mga pangulo sa kalibutan, dili malingla sa hawang nga mga saad sa gahom ug sa yutan-ong kahimayaan, hinuon ilang ipunting ang ilang mga kasing-kasing ngadto sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga kining panahon sa Kwaresma, magdala grasya ngadto sa atong kahigalaan ug kaparyentehan, nga wala na magbansay sa ilang pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga ang tanang tao mosalikway sa tintal, nga mamahimong sama sa Dios, hinuon mudawat ug mutahod kita sa kinabuhi, nga mao ang labing dakong gasa sa magbubuhat alang kanato, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama og pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga sila nga gitawag gikan ining kinabuhia, makadangat na sa langitnong puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Makagagahom ug maluluyong Amahan, imong gihatag kanamo ang imong anak aron kami luwason gikan sa sala. Iya kaming gitudluan sa pagbuntog sa tentasyon. Dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugot nga maandam kami pag-ayo alang sa paghalad ni ining mga gasa, pinaagi ni ini nagasaulog kami sa sinugdan sa santos nga Kwaresma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo kay sulod sa kapatan kaadlaw sa paglikay niya sa pagkaon nga yutan-on, gisantos niya ang balansayon sa puasa ug sa pagbuntog niya sa tanang tintal sa yawa, nagtudlo kanamo unsaon pagdaog batok sa gahom sa dautan, aron pinaagi sa husto nga pagsaulog namo sa misteryo sa Pasko, makalabang unta kami nganha sa Pasko nga wala nay katapusan. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok
samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Satisfy our hungry hearts with
Magampo kita. O Ginoo, nabusog kami sa kalanon nga langitnon nga nakadasig sa among pagtuo, nakahatag kanamo sa paglaom o nakalig-on sa among paghigugma. Itugot nga makat-on unta kami sa pagpangandoy gayod kaniya ang buhi og matuod na kalanon og nga mabuhi unta kami sa tanang pulong nga iyang gisulti, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kabalaan sa kinabuhi. Nya mahitabo ra ni kun ato yung likayan ang tentasyon. Likayan nato ang tanang lami, dali og sayon. LDS, lami, dali, sayon. Likay lang gid na. Ato sang pasalamatan ang ni-serve nato karon dias gawas ang atong PIMAG, ang atong Eucharistically Ministers, Usherates, Usher, Love Offering Assistants, ang atong mga IT, Parish Personnel, ang atong Sacristans, ang atong Lector, Salmista, ug ang atong choir, ang Couples for Christ Choir, og sila nga may hatag sa ilang formal offerings, pinangamuluhan sa atong bread and wine offerers, ang St. Louis Academy Incorporation, Dr. Charito Alagbay and Mrs. Luz Narandan. Kanilang tanan, masipang pakpak pasalamat. Salamat kayo. Ato sang salamatan ang namalit na tog slots. Nya padayon lang tagpalit og slots ha. Ang atong Grace tag 100 pesos per slot. Nya naanit 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Ang atong PPSC para ni sa atong project karon, ang atong focus mao ang paghuman sa atong bell tower, ang atong Adoration Chapel ug atong gymnasium nato, di mo na gym siguro, activity center, ari diri sa Loyo. Ang ato sang slot tag 100 pesos per slot, nya naa ni 163 slot challenge nga tag 16,300 per challenge. Nya ang atong DPR tag 100 pesos per slot para ni itukod og mga balay. Sa pagkakaron maka-covered na ta og mga 77 kabalay. So salamat kayo. Nya ang atong nahuman 7 pa kabalay. So napun-an na sag usa nya atong miaging semana atong tan-awon sa makadiyot. Mao ni ang atong before kanang iyang gibarugan, mao na tingali ang nabanlasan sa iyang balay. Nya ang after mao na iyang balay. Okay. Salamat guys Ginoo. Salamat ninyong namalit og slots. Salamat sad sa atong LSF, Lord Steel Fabricators, pinanguluhan nilang Brad Henry sa atong kontraktor sa pagtabang nato aning maong buhat. O gusto mo sponsor og usa ka balay, 75,000 ang budget. Na. Mao bitang pagsulti na kong 75 na naman hinoy ni sponsor og 20 ka balay. Usa ka pamilya na way balay, negosyante pero wa sila balay sa pagkakaron. Ila man kaugalingon. Pero naluoy man sila sa mga way balay, ni sponsor sila, ni angkon sila og 20 ka balay. Mao na nga nahimong 77, 57 raman on tatoy makaya nato. Karon nahimo ng 77. So atong iampo ang mga tao nga naay kasing-kasing nga sama ani. Wa maghunahuna silang kaugalingon. Nya karon ako sang ihatag ninyo ang atong financial report sa atong parokya for month of January 2026. 2025 man inabutang hinoon diri. So beginning balance 6,140,268 pesos and 6 centavos. Total cash receipts for the month of January this year 7,736,323 pesos and 22 centavos.
Total cash disbursements for the month of January is 10,579,329 pesos and 72 centavos. Ending balance is 3,297,261 pesos and 56 centavos. Atong pakpakan, atong kaugalingon. Salamat sa inyong kamanggihatagon. Pipila ka mga announcements. Atong Via Crucis dinhi kada Biyernes, ighuman sa alas 6 nga misa, anhi dinhi sa simbahan, adto tas gawas, kung way uwan, nyag mo uwan, anhi ra ta sa sulod. Nya ang mga kapilya sad akong gi-encourage nga doon na gyud mo'y Via Crucis kada Biyernes nining buwan sa Kwaresma. Hinaot unta. Unya ang atong mass wedding atong suportahan karong July 18, 2026. Nag-target tag 163 ka couples. Pila naman ron ka couples atong na register. Way fla din he. Tagain niya ko ninyong update ani ha. Kada adlaw. Atong niaging simana, 13 pa man ang nagpa-register. So, kuwangan patag 150. Ambot pila ka karon. So, agdaha ginatanan ninyong mga nagpuyo-puyo o mga civilly married kay kana sila padong na ginas impierno. Kay dako kay nang sa ang pagpuyo-puyo. Ang makalimpyo ana, sakramento ra gyud sa kasal. So, paapila sila sa atong mass wedding. Unya, naay pahibalo gikan sa atong talahorong arsobispo sa Sugbo. Una, paapilon taniya og pasuportahon sa pagahimoong rally karong February 25. Naningkamot siya nga ang LGU, ang atong syudad sa Sugbo o ang atong probinsya, ang atong mga governor o ang atong mayor sa syudad sa Sugbo o mga kasilingan ng syudad makighiusa sa maong rally o ang simbahan against sa korupsyon. Kasaulugan man na sa atong EDSA Power 1, kaning EDSA 1, kaning February 25, karon lahi na sad ang atong himoon, prayer rally. Nya way dautan kung mosuporta ta niini. Mo nay ang hawhag sa atong talahorong arsobispo si Archbishop Abit Oy. Murag alas 2 magsugod ang misa didto, nya dayon ang mga talks. Pamulong. Unya ikaduha nihangyo si Bishop Abit nga ibalik yun ang basic nga mga practice sa simbahan, labi na kaning pagpangadji sa Angelos. Unya giawhag niya nga kitang tanan nga makabati sa bagting sa kampana panahon sa Angelos, muhunong gyud og mangadji sa Angelos, Angelos, alas 6 sa buntag og alas 6 sa gabi. Ana ha, kabati gyud mo sa bagting hunong. Nya kana sa kunong practice sa ampo para sa mga kalags purgatorio, bagtingon sa ning atong kampana alas 8 sa gabi kada adlaw. Nya unsa may atong ipangadji? Usa ka mahanamo, usa ka maghimaya ka Maria, usa ka himaya samahan o pahulay nga dayon ihatag kanila og Ginoo og ang kahayag nga way pagkapalong magdanag kanila hangtod sa kahangturan. Kanara, ikabati ninyo anak, tudluin ang inyong mga bata, mga apo nga muhunong usa ikadungog ninyong bagting sa alas 8. Okay? Ang dili muhunong maimpierno. Simple ra kayo na, no? Anya nasa detay gamayng report sa atong Ash Wednesday sa pagpaningkamot nato nga mabadlisan gid ang tanan. Unta, so do natay 15 ka schools dinhi nga naka Ash Wednesday ta mga misa. Dunay 14 ka mga barangay chapels na atong namisahan og 4 dinhi sa atong parokya. Salamat sa nihago nga mga pari og mga katikista og mga chapel leaders. Mga salamat kay ninyo. Grasya na gid to siya. Padayon sa mog support sa akong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. Mao ra gini akong nag-iisang platform sa social media nga official, Padre Siano Ubod, na naniri 286,000 ka subscribers. View, like, share every day without putol-putol ha. Nya kinsa din nyo din hiron ang naghimo na gyud atong niaging semana og everyday gyud nga nag-view sa akong YouTube, tasang kamot.
Balik man noon 5 na malanong kago. Kamo wa pag yun mo support sugdi na karon kung gusto mong malangit, ha? Everyday lang i-play lang na diha. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.